Kay panaog na may ulo. Patong pag ngagit na pwede. Tanamo sa kong isda para tura pasayan. Tanto itira ang kilo sa pasayan ha. Tanto itira pasayan ko pa. Pag-level kong Sabado. Hangina, aw. Kalamay. Hi, ako si Cynthia, maadjong adlaw ni jung tanan. So, awan ang gihinayan ang tingog kay para dili mo makuratan o nagpaladyo jud ko no.
Anyway, gikan kog Mercado Carmen kay nanabo ko kay tabo man og kanang Carmen basta Sabado. So namalit kog mga lutuon karon kay Sabado man karon. So it means magkatapok-tapok jud mi kay jamo may klase awang igsuon ning uli gikan og boarding house nana. So ang gitik og opportunity nga to prepare dinner for them. Wow. So ang first nga atong prepare is ang ato ang kaning kuan ni sa baka. So magama kog beef steak karon. So ang gibuhat na nice igo ra na siyang gikumot-kumot. Ganahan sa kog kadabutang na sa mga lamas or any spices nga ibutang na ho is audio siyang kumot-kumuton kay para jud musuk ang lasa ba. Mapungot de ay. No, so gibutangan na siya asin, paminta, tuyo, suka, kalamansi, mga sibuyas, ahos, unja gikuan na mga few minutes. Pag human ana is gibutang na siya sa kaha. Kay ato man na siyang mas ganahan ko adtong namagoy times nga kana bitong dili kayo maluto kanang taman ag katong baka. So man ang buhaton ani is aw siyang latan jud pero wano siya butangi og kanang tubig sa kinunhano kay mulabas lang jud ang iyang excess water ana. And later on ana syempre kay mo kiyos man jud ang tubig o mura magmahurot. So punan ra gyapon na siya tubig gradually kay kanang tawag anang para jud mas malata jud ba kay gusto man jud ko nga humok jud ang karne kay para ma-enjoy jud nato ang beef steak kay usahay no mapungot ta imbis kay lami kay glasa ang beef steak kuan mapungot kay daghan gahi mo apaakon. So karon is nagprepare na pud ko para sa sinugbang baboy man ni. So medyo dili na jamo fresh ang ato ang baboy kay syempre kanus apa man ni ganang kadlawon pa ni sa jagi iihaw siguro sa nanindan jagi palit no jagi uli pa no. So dili na kay siya press. So ang pinakaganahan jud no sa sinugbang baboy katong bagong inihaw jud nga gapuwa-puwa pa niya kani medyo nawa na jud isang pagkapuwa. So man ato aning timplahan og taman-taman kay para mubawi jud ta sa timpla kay og katugan ning bagong inihaw nga baboy niya isugban mo basig asinan ra nimo daog na jamo ang lasa. So ang timpla na murag maaro jud gamay sa beef steak. So awa lang siyang giles sa tuyo kay para dili jamo bito inigsugban nimo murag dali man gud maito ang karni og daghan jamong tuyo. So kaning beef steak awa jud ni siyang gibutangan jud pinaparat jud ni awa jud ning gitudzo og parat kay syempre magsige matag dujang nanon magsige matag dugang og tubig ana unja. So para jud murag mo balancing lang siya at the end of the time. Nya karon magpabaga na pug kuaning kan nga magsugba man pud ta o daghan sa mutang lutuon karon beef steak, sinugbang baboy, unja sani pa shrimp nya sabaw pa jung baboy. So upat ato ang klaseng putahe nga lutuon karon. So awan gi nalata-lata arang lataan na jamo juning baboy nato. So gibutangan na siya og kanang mga panakot unja ngibalik ko sa niambog ubos kay arong musiga para madali og kanang kabaga ning atong kuan mabutbut jud ta kadugay na niyo sa kakanaog kay syempre hagdan ba ning ang kamaligno unya mo ambog ko aring kani bazing awang uben kay kanang an siya three purpose ni siya nay uben nay sugbaanan nay tagtaran. Unsa karon ang katong beef steak kay naluto naman to siya ganahan ko butangan siya og kanang onion kay para extra flavor so gigisan hong onion nya gibalik gibutang no ang beef steak gibutang no siya oyster sauce pero pwede na dili butang og oyster sauce ako ra gud gabot buot ana. Unsa karon gitimplahan na pud no ang sabaw kay syempre murag hapit na jud nimo hapon pinaspasay na jud ang lihok ani kay ako ra prepare ani tanan mura bitog kanang nay kinasaw pero kani mga inani ra jung kaya ang kanang i-prepare kanang mga ginagmay ra ba kay og dinaghan Ginoo ko murag makatog jud tag lumuto. Unsa karon kaning sinugba teknik bag-ong pinalit no na makita man sad ninyo na ang sugbaan nga naapay presyo kay para ba di na ko magsige gamit sa tong bali-baliho na lang nimo na okay kayo di ba. So waton ra nimo na siya kanang kakabkaban ang nakanindot manggod ana is kana bang hassle free jud siya pero gamay lang jud atong baga murag dugay jud na siya naluto kay gamay ra man atong napabaga kay gatipid lagi po og binughang kahoy kay bas maggawa og magkuan basta kung ubin arang daghana sa mo og kanang kahoy magamit sa kaning gasinugba na hinuon gamay na hinuon sa mong kahoy ang gigamit. Unsa karon gi-slice na pud no ning cabbage kay para man ni siya sa atong sabaw. Ang barang voice over buwa na kay kani bitaw mo dili magputol-putol atong voice over magpundo bitaw ang laway sa baba o matukan ko usahay. Unsa karon ato na pong igisa ni atong shrimp. So kinunaan to is nagkuan ko danog panakot ahos unsa gibutangan siya sibuyas po nya gitimplahan na to una gibutangan protong butter nya gitagak na no ang shrimp unya sunod gibutangan og Sprite kay para extra flavor di ba wala ra ko po nakita na ko pro ubang mga nilutuan. Unsa karon di ba basta magkadugay bitaw kog voice over magkapaspas pero nag-entrada na hinay-hinay pa na sa pro karon magkapaspas na. Unsa karon di na jud mada sa awang power ni ingon na jud ko sa awang pagkongkon i-blend ra gud ng cucumber kay wa na jud pikas-pikas usahay makalimot na ko nga
natagak na day tong awang kuan, di ba? Unsa na yung basig ang cellphone ni natagak sa katong sabaw, no? Kay daghan so pikas-pikas sa gato ang kamot, unsa karon naluto na ang beef steak i-serve na nato ni. Di ba? Inani ganang mo beef steak kanang nuot-nuot sa lasa ba nga karong pinaparat bitaw makahurot og kanang luto unsa kaning ato ang shrimp nga di ana gud na siya simple ra mo na siya nga pagluto unsa tawag aning cucumber juice di ba lahira tong cucumber juice anak ko para basig ga kuanta basig ga baboy ta at least nay pagka healthy dili ra gid apon taw kanang murag ma guilty ba di ba so manang mga onata and that's it. This is Miss Cynthia, itadakimasu. Kaon na magisog dita na. Kaning magpakaon. Busog. Ang birthday mo. Saan mo ni? Anang baboy. Gim kog baboy pero kog shrimp ora gihapon. Pagkainin mo ko rin yan. Andre. Hindi. Ako na si Mary Christian. Kaon mo lang. Labahan ng babaho, labahan ng kayo. Huwag mo iwanan, dahil nila nga. Nasuhan doon na. Kayo. Mahal. Pag doon may hindo, damo ng lumbay. Yam, kabot magkasin dyan. Ugare, manang di. Dagaton. Patong pag ngagit ang birthday rap-rap, moto dili. Sayang damon lami awa mo Mama, na limit na.